Pwede mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niyang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang sikensi ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobog charot. Kinsa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige. Kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chulula? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Nilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. O ganon makaigala sa lahi na sagsupay, dinigatong sugilanon ka na guluhan. Si Chololo, may angel nga charot. Bitaw, Kap. Kini akong pag-insultihan nimo. Parte nis eleksyon. Kap, muto ka ba makakita ako sa umaabot? Ha? Moto yung ko nimo kay manambal ka god. Pero ngano nakasulti ka manana? Kap, akong nakita sa umaabot nga dili maayo alang nimo kining umaabot nga eleksyon. Ha? O kung mutuo ka karon ako lang tambag nimo, maminaw ka nako kay alang ra rin imong kaayuhan. Pero maisugyot lang ko nimo, kana kon musugot ka. Unsa man ka na, Chululot? Kung konsiha lang una imong daganan, Kap, musugot ka. Ay dagan og kapitan, konsiha lang daganan nimo. Musugot ka, ha, kapitan? Kwan. Musugot ka ba, Kap? Narang pagkaon, Kap, ay. Kaon lang sa. Tiwas litag istorya humagkaon. Salamat, Badir. Nawa magkalit nga na kaon, gutom man ta kay to ganina. Nya, dili na lang kamo kaon, Kap. Kay ato na lang na iuli. Ayaw. Madaot na ko ni uli. Sige lang nga, tulang hinay-hinayan. Ay! Kaisog ba yan? Kaisog da. Isog lang pagkatimpla. Kana mo sakto. Mula sa gani ka ginalang nga magkamo ka magkisama. Di ba, Pak? Oh, tinuod na. Dili ba Kapcham? Ansay, kapsam? Kapitan Chambi ba? Ay, kana. Ganahan ko na ganahan ko. Kapsam, meaning, Kapitan Chambi. Siguro ka mudaog. Ano kung dili ko taon? Ug
kung ako'y makigatbang ni mo, mudaw ka ka. Ikaw na lang saan. Di ka kadaog na ako ay. Unsa gutari mo ikalaban ako. Na kay kwarta. Daghang ka kwarta. Mao na. Yamat, kaminos ka na ako na. Urang mo kong ginsulto na. Igamig-hama ka. Pakulata ka. Igham ragani ta kay katul kay akong tutunlan. Lagi hap. Na, pahakan karon diha. Imo pag yung punan nga maoy daghan na ni. Kapcham. Tawag ko, Yes, Cham. Lupin Boy. Yes, Lupin Boy. Wow! Nindot sa itong paminaw na. Lupin boy, ha? Kapcham, Ha? Lupin Boy. kuhaan niya kong leader, ha? Dili ka na ako, Parslopin. Dali ba ni mo, balimbing buanga ka? Wow, eh! Disting na ganito kung madawat patas lain. Hoy, Lupin. Ha? Bilay imong presyo kon kuhaon ta kang campaign manager, ha? Ha? Sorti og pila, Lupin. Tagail lang kong 50. Pangyo alang sab ko eh. 20. Okay. 20. Ay, 20 pesos sa mga. Sabad eh. Naong beng Kapcham, 20 pesos imong mata? Unsay pagtuon mo ako, mukaon lang saging mantikaan? No, pila mo dahil ko no, Lupin? 20,000. Uy, pahuay, oy, Lupin. Tanapahak, tana. Kaya bisyoso kayo na. 5,000 na lang, Kapcham. 5,000 ang naog na malupin. Tanahak, tanahak na di ba? Ayaw mo kalimot ha. Kapcham for Barangay Captain. Kapcham! Tehek! Nang Mayang, asa naman sa sila Spurs Jumong? Amot lang buding, oy. Basig nagkuyog to sila og si Lupin. Na, asa kang duha ay, wa man manono ko, inoy. Ay basig to aron to sa tindahan nilang Maria. Nag-inom na sa tingali. Sige nang Mayang, ako lang sila nga pason. Ay sige buding. Ug kon makit-an manggani nimo sila papauli atawag sa iyo ha. Ay basig mangita na sa tutawag away. Papuliain taon ng pamuli mo sila. Abi na ko, wala kay gana, Kap. Urot man lagi. Wabitaw ko gana. Uy, siguro ka? Kuya, wag god. Unsa nakaganahan ka, no? Ay, habitaw, Kap. Sultihan talang ka. Dili ko mo pugos ni mo. Ug kun mutuo ka ba na ako o dili. Basta, kay dili gyud maayo para nimo nga modagan ka karon og kapitan. Bekano, sulti ko lakot sululot. Sulti ko kung anong nakasulti ka man ako, anak. Nga, dili mayo nga mudagan ko. Sulti ko. Asa man sila Spurs Lupin o Spurs Jumong, eh. Dito naman kayo lang ng Maria, di wa man dito sa ilang ng Maria. Uy, Kadiyot lang, kadiyot. Lola, ano ha? Kailangan kayo ninanitsit na ako. Tiguang maning mudagan pagkakapitan. Day! Day! Day ay. Karon ni. Ay, kalimot na ko, day ha. Chambi, bulagsak for barangay captain. Ay, laki rin yan ang sa mga rin. Kasayo ko taon mo ng kampanya lang. Ay, hinay ba lang aning ako, day? Ay, ma-election hearing ka ba yan ng... Tuo ka man na ng leksyoneering. Papak! Taga-iri si Inday. Inday na.
Unsa man na, oy, panghatag ni mo, kwarta na. Dili, dili sa kwarta kay ma-electioneering ka na. O, sa malaki na. Babulgam. Na? Unya na lang ng kwarta inig humas eleksyon. Kay manghatag ko. Tag 5,000 ang akong ihatag day. Mao nga. Uy. Pili agyog ko day ha. Oh, day na po. Sige. Laki na, laki na. Mo mulahos kami sa nahan. Ha? Iyo na day. Asa mo day ka? Mauna, kapitan. Narani mo mutuo ka. Basta kay nakita jud nako sa akong pananaon nga dili maayo alang nimo karong eleksyon na. Pero nga naman, Nay, paminaw ka pa. Kung modagan ka ang imong kontra, tikasan. Lupigon ka kay may kwarta man sila. Ug nakita nako nga mapildi ka gyud, ug ang nakapait kay dili ka makadawat imong kapildihan. Ug ang mahitabo, atakihon ka. Unya inig atake. Di ka madali. Dili ka ba matabang ba? Ug manay hinungdan sa imong kamatayon. unsa? Mauna, Kap. Mauna. Narani mo og dili ka matuo. Basta kay gipahibaw ta kandaan nga dili gyud maayo alang nimo mudagan ka pagkakapitan. Kung mauna, unsa naman na akong laganan? Mudagan lang ko alas puwente. Dili, Kap. Kanang mga hitabo ang akong giingon nimo. Ato pa na malikayan. Unsaon man? Dili ka mudagan pagkakapitan. Unyaw dili ko mudagan kaysa naman lay mudagan pagkakapitan. Si Jumong. Unsa? Unya ako. Kunsihan na nalagi dagani. Ari kas partido unya nila ni Jumong. Unsa? Nya, dili ka. O sige. Badayos imong gusto. Gusto ka man kahang magahi. Gusto ka makamamatay. Sige. Nakita na ba yun na kung imong hitsura kung mamatay ka? Haska, bati ar ba yun mong naong kapwe? Bati ka kayong tanawon kung mamatay ka, bati ka tanawong imong haya. Unsa? Aw nino tinuon kayo kay kuan. Unsa? Tinuod ka tulolot. Sobra pas tinuod kap. Mura kam, bungis-ngis tanahon ay. Unsa? O kap, kay imong baba, mungisig yun. Bisag kung saog patak-om imbalmer, mungisig yun. Krabang munga nga o gamay. Aw dili yun gamay, mura yung dako ang pagkangisiha. Aw nindot noon kayo kay smiling. Nindot lagi unta, kay nagngisi, nagngangamba-aba, pero ang nakabati, kay imong ngipon, nagtakom. Unsa? Nya ganahan ka ana. Nang imong baba nagnganga, nya imong ngipon nagtakom. Uy, kalain ko. Na. Ano juga mo tuo nga bati gyud kay tan-awon. Karon inig uli nimos inyo panamin. Nya suway og ngangang imong baba. Nya magtakom ang imong ngipon. Dili ba masyak ka ini kakita nimo? Murakag nakakitag multo ay. Parts. Parts. Kapit na mangit-ngit, Parts. Sulabin. Gusto ba akong may no part? Hupog ka ka, Parts. Basig kilata ka uli sa to. Na, matuyo ka na akong pananaw, marag dagan na palibot. Aw, okay. Bitoyo ka naman ka ang iyong pananaw. Parts. Natuyok na, Parts. Maong nguli na lang ta. Ay, laguli. Bitoyo ka naman ka ang iyong pananaw.
Oh, Parts. Ako pabuta na lang nga to. Muwagi na to din eh. Hubog ba sa liay ka, Parts? Ni, mga na dyan eh. Ni, alam din mga ni. Stop, pinangitan ako ninyo eh. Oh. Kamu ba? Where's mo din? Delivers, join us. Bidoy, inyo naman ang kalimtan. Liina niyo mga parts, oy. Mag-inom lang, mag-inyo-inyo lang. Di naman mo kamao mga bitter na ako. Really parts. Ngita mo. Wa magana to spy. Sugo pa mo gugugod. Oh, oo naman lagi ni Sud. Sure, harap na ako, Parts. Harap na? Gali na yung Parts. Hupog na kayo ko. Ana, ni noon ko manguli na mo. Be, puna na to na be. Bida, kansi kay ko ninyo da. Kamu kargada na ako pa. Be, puna na to ni kalapad, be. Parts. Mungit-ngit. Daraba, Parts. Bagabian ta ni Ron. Ah, bahala na bagabian, oy. At kansi na ko ninyo da. Puna na to. Psst. Day. Punim na rin ko sa kalapad, be. Ako'y bayad, eh. Nanasad. Katawa na pod. Batagbo ang ano yung agaon? Ayaw pagbuot. Kay maunay na butang sa script. Di mo ni. Yes, agaon. Gusto kong may mahitabo karong gabi na. Unsa agaon? Gusto kong may mahitabo karong gabi na. Bungol ka. Dili ba ang buot mong ipasabot nga may biktimahon ta karon? Oo, di mo ni. Ug kay dili pa man makahimo si Toro. Kita lang una. Well, gusto sab na ko agaon. Kinsa agaon? Kinsa ang gusto mong atong biktimahon? Manghunting ta. Gusto ko ka ng senior citizen. Antigo lang, bistag daot. Dakay? Katsip sab ni mo, oy. Anong ka naman yun na amoy daghang dihang mga teenager? Hilom. Mga bata noon? Hilom dia, di mo di. Nay? Dili pamayot ang operasyon nato karon, no? Unsa man di ay? Amin ako hunting tag Fafakaron. Sabi ay! Kaya di pa buhanga ka. Si agaon ba yan? Gusto kong musuyop og dugo karon di mo di. Giuhaw na ko. Gusto kog dugo. Da, mang-order na sa blood bank, oy. Sabi niya, bungol ka. Ingon ko fresh kong dugo. Mao nga tana. Kay mingit-ngit na. It's time to work again. Asa na ba ni sila si Jomong? Ay, ako man unta tong giingnan si Buding nga kung makita niya sila si Jomong og Lupin, papaulion og sayo. Pero wa pa mangyot. Kapanihapo na baka to sila. Ay, bida gyud ning anak ka, oy. Gabi na ra ba? Pero wa pa sila. Ay, sila na tingali ron. Oh, nganong... Kinsa mo? Kinsa mo?